Naluoy kay kog tan-aw no sa nag-delivery aning parcel dinhi sa 4th floor na baguod tawag bit si kuya sa bugat kay na karton. So today's vlog is mag-unboxing ko. Padala day tuod ni Ninay sa muaw po kabalo ko si sulod ani ba. Sa kay sulod ani nga bugat man kaayo. Day bugat no kay dagan man pod day kay sulod na ay Milo, na ay chocolates, na ay Burbrand, na ay cereals. So dagan siya sulod mo nang bugat day kaayo no. Cereals. Mo day bugat kay dagan man day sulod. Thank you so much Nay sa